Nganong dili man ako ang iyang gipili. This is Ate George. Good morning. O sa kapangutana nga nag-chat sa ako ang Facebook o iyang gi-share ang iya ang problema. So, mao ni ang akong ikahatag para sa imuha. Dugay man tuod mong nag-uban, pila ka tuig ang inyong panag-ubang duha, pila ka tuig ang relasyon nga gikuptan ninyong duha. Apan miabot gid ang panahon nga ikaw iyang gialisdan o gipulihan. Sakit pa man ang dungon, sakit gyud hunahunaon. Pero dili ra ikaw ang nag-inusa ni anang imong gibati karong adlaw. Daghan diha nag-agwanta, daghan nagpakamarter, daghan nagpakatanga. Sama nimo nga kay basin og kaya pa nga ipadayon og basing mag-work up pa ang relasyon nga nasugdan ninyong duha. Pero kung feel nimo nga nasakitan na ka, kung feel nimo nga dili na ka malipayon, kung feel nimo nga wala na kay peace of mind sa relasyon ninyong duha, talihog undani na og bulagi na siya.